Duha ka menor de edad nga lalaki ang gipusil patay sa Samal Island. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, wala na makauli pa sa ilang balay ang duha ka menor de edad human kini gipusil patay sulod sa usa ka internet cafe sa Samal Island. Sa CCTV footage, makita kining kabatan-unan nga anaa sulod sa usa ka internet cafe sa Purok 3 Barangay Kamudmud, Babak District, Samal Island niadtong Domingo sa gabi. Dunay lalaki nga misulod ug dayon gipusil kining lalaki nga nakaputi nga t-shirt. Wala pa nakontento ang suspect nga naka-blue og jacket ug pulang nga kalo ug giduulan pa ang biktima ug gitiwasan pa. Dayon sibat, migukod pa ang biktima sa suspect pagawa sa internet cafe. Dili mobo sa napulo ang madunggan nga buto. Sa laing video, makita ang usa pa ka lalaki nga nagkadugo ug naghigda. Samtang pipila ka metro ang gilayon sa maong lalaki, makita na ang biktima ang gipusil sulod sa internet cafe. Taod-taod, miduol ang kabanay sa maong biktima nga nagtiyabaw. Nga alam kay nganong gipusil nga wala man tay gihimo ako ang igsuon. Sa investigasyon sa kapulisan, gidala sa ospital ang duha ka biktima. Apan gideklara na nga dead on arrival. Giila mga biktima nga sila alias Mark, 14 anyos, ug alias John, 16 anyos. Kinsa giduulan sa mga suspect nga nakamotor ug gipamusil dayon miikyas. Pag-abot nila dito sa area, nagpamusil sila and then pag-escape nila, nigamit sila ang motorsiklo. Sumala sa igsuon ni alias Mark, nagatod ramatod pa ang biktima sa iyang ate sa babak. Mihapit ramatod pa ang iyang manghod sa internet cafe kauban ng iyang higala. Wala kini magdahom sa nahitabo sa iyang manghod, tungod wala matod pa kini bisyo o gihisgot nga kalaban. Kung kinsa man kano kanang please lang kung kaya baka nimo patulog no nga nakay inosente gipusil. Amo lang gipangayo sa mga kay hustisya ra jud. Narecover sa otoridad sa crime scene ang mga basyo sa bala. Nagpaygayon na ang kapulisan og hot pursuit batok sa mga sospek. Dura sa mensahe ang usa sa mga kabanay sa biktima ngadto sa mga sospek. Sara, sa karon ginasuta pa sa kapulisan ang uban pang CCTV footage aron mailhan ang mga anaa sa likod sa pagpatay. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.